Hingusgan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Sugod karong Enero 29 ang pagpatuman sa mando nga kinahanglang magbutang ang mga operators sa public utility vehicles og notisya. Notice bahin sa 20% nga diskwento alang sa senior citizens, persons with disabilities ug mga tinun-an. Matod sa LTFRB nga ilang pamultahon og 1,000 pesos ang mga operators sa PUVs nga mapakyas og butang sa maong pahibaw uban sa hotline ug cellphone number sa ahensya sa mga PUV. Ang kamanduan subay sa Memorandum Circular 2015-025 nga giluwatan sa LTFRB ni adtong Oktubre 29 tuig 2015 nga moepekto human sa 90 ka adlaw sa mga regional office samtang 30 ka adlaw sa kauluhan. Tumong sa maong Memorandum Circular nga malikayan o maminusan ang abusadong mga driver sa mga PUVs.